Kami pas mo lawas mo. Tanong pa mo, pahilot na kayo. Bili dad mo? 22. Ginuo ka bata pa mong di ay 22. Ha? Bata pa mong di ay 22. Pwede na. Ginuo mo ka man, hindi na sa taon. Nagkiyon mo, nagkiyon ako. Ginuo na mo. Ginuo, militaan ni Rick. Ano may apote? Manghod pa mo ni sa tong anak. Ano ka sa mga anak? Nagkisite man ang mong kinamagwangan. Hindi ko lang si Kabiji ni. Mag-22 sa mas biji. Nang bata. Ay, dami niya, pas bugin na nakita tayo ako na. Lovely. Pero mga maayo man ang kuwan ng ta. Maayo mo hanggangan ba? Yan sa mga ano yung gusto ko hindi. Hindi pero sa ugangan ni Marinelia. Isog ka. Dapat sabot ito. So, unsa may kuwan mali-mali. Unsa may klarong ihaw, no? Ligo na mabuntag ra, kita tanan. Nga mabot kang alas 12 sa kadlaw, di pa kakatulog ug maway ligo. Bawal na. Magog sa dili odto hapon gabi di gyud pwede magbasa, maligo, hapon ba. Kung pinaghapon ng gabi Kung makaligo lang yung tug no. Sabi ito, Ako nang kiusap ako ang ligo. daot lawas mo na ba? Mas 22 ako yung pagkahubag-hubag na kuha na sobrang nagtambukan. Ha? Ha? Ayat magkatong minyo. Ano ba sobrang hubag-hubag? Ha? Ha? Pero nakita mo si Quinta. Quinta. Mura pa magkuha. Thank you, Lord. Mura Si Quinta. pa mag 45. Liguang di hapon. Marang 49. Ano man kayo nakakalimutan? Mana mag yung maghilot. Yan, nagtuog yung pa si Eric Hilot, itiguang. Pagkamutan, di mo nitiguang ang maghilot. Bro, wala, gideklar naman lagi, lolo, pahilit ng lolo ha. Ay. Ay, tay. Ay, yan, dawaton ko ng lolo, tatay. Kita na ka sa Facebook. Tunay mo ng anak ko. Pulis. Ah, Ano man kinamubuangan? Banti City. Hatag ito, bulbul pa sa kwan. So, mamurong kagdato dyan. Hatag na katulor ang day ng ayo. Murong mo ito na nga yung mga singer. Dyan. Ito mo din. Ilan ka na siguro sa Quinta? Siguro sa Quinta? Natag sila, skinta, 150. Skin lang good. Ano naman to? Ha? Okay na to. Okay na kayo ito. Premier po. Naku po kay premium na ito. Skilibor dyan, no? Gusto. Ako kayo itong gibidyo. Bibi, pitanaw na itong video. Huwag pa na ako tumapos. Ilang diyan na. Tanaw ito. Pwede mo ito palitag manok. Salang kubo. Yeah, allowance niya. Yung napilde. Kaingon nyo, allowance walang lula. Ulam. Napilde man kami. Kaingon dito mo. Dalo, uy. Layo ang mahal. Gutom na kayo kagabi ba? Gutom kayo ning mudaog bitaw? Guys! Gutom kayo mudaog ba? Pag mapilde bitaw, ulit ang pilde mo dyan. Tawag mo na sa gabi. Masamaw idol. Kanang kanta-kanta diha. Kanta-kantahan din kita ka na nilang nag-live-live. Napil sa gabi, elimination siya, napil. Hilig makuha na. Mudawag sa elimination, tulong may kwaon. Yung upat ka Bernes, ilaban na po na monthly. Pag monthly, 5 ang kwaon, ilaban sa final. Yung premium gabi kay 2,000 elimination.
Eh, ka-final na pila ito natin. Bo? Di man nila gina-announce pero sa elimination, kaya dos na biyang elimination. Nagwapo kay sound system. Nag-live mo na sa taga-Bini. Di, kada Bernes. Sa taga-Bini, Matanaw Tourism. Matahom na matanaw, singing idol. Isipin ko budget ko eh. Pero nagkasinabot man gud ang mayor ug ang vice pareha man gud. Muna dili ma-problema. Una dili na mga Problema og ang vice, dako ra kay nag-budget oy. Ang nabitaw mo react ba dako ra budget. Pero ati konsehal inyo budget sige. Asa din siya. Stroke daw siya, nag-subscribe na daw siya. Togi. Tagalog, malayo daw siya. Ngalo. Ano sa di makatanong? Kita na siguro sa YouTube. Tagani na. Okay. Ahay. Tawag sa PBS is this me. Yahaya eh. Yeah, is first lady. Palawan sa yahat ng polis. Yeah, pulis ba? Yeah, pas pulis. So ko, pag kay kontra, gabi pa lang na nakikita. Taga na Murcia ka? Mga ano ito taga na Murcia? Makintiro dia. Buang mo, 3 years pa lang siya din ang puyo. Gani, wala ang mga katudyong mga boss. Tanaw na sila rin. Ano oras nila? Ay, mukantaon tato sila. Mukanta sila nila dawaton oy. Sila daw ato. Kanta to siya kay elimination. Yeah, Isa rin ang katapuan sila. Yuli Marvin. Mas Marvin, apil man itong grand final sa Marvin ga itong Bernes. Pinsa man itong abroad sa Qatar. Si Marvin, Amo di si Marvin. Apil Lisa. apil man siya. Ah. Sige, magasig balikod sa announcer. Kay Marvin Alberto. Suya kay Sige mga na. bayot man itong mga Yan, announcer itong kuhan. Ilado man ko sa Imperto. Yeah, biyang pagkumangkon tong ano, TNT Boys. Magmangkon beto niya. Giingnan na siya. Si Maki, pagmangkon na niya. Okay, kung din updated ni si Mamo. Updated man niya sa social media. Sige, man yung kanina bilang ko. Nag-iing na siya. Tips lang. Mabuto naman din rin. Ang banda sunag. Mo na. Ay, kung na, bago na, sige na sa chat. Nasa daban na kay ang kirinta daw siya. Gani, kuan man ni kanang pagkatumbok naman kuan ni Mandira. Sabi man ni Mandira ni. Ito ko magpayot ng tanan. Sir, inanin mo, sir. Sakay pedicab. Ano lang, Apoy kay tay. sakay pedicab, pahatod sa Rabina. Dili mo sipot. Pagaman, wala na. Masarap man kung pagsulti mo sa Rabina. Sir, wag yung katood. Wala na taan. Siyempre pag wala ka to, kursunada magpahilot tuuran siya. Sige nilang kagpuntan. Katong niagi nga stroke ba, nga taga-biyaw, wag itong dayon. Ulan. Mauwa na to kasi abot na hindi yun. Sure na sir, sure lagi na. Wag yung masulti sa mga mga kuwan. Isa sa driver sa kampanya. Ang sa mga kampanya. PNP. PNP. Pilipinas. Dako. Pilipinas sila. Ito chairman mo to leader sa kwara sa Luwin. Two-time defending champion sa Prisa. Choir, eskwelahan. Ito yung MC nga po to. One day may kabalong nga mga MC ko. Kanta ko na pin. Kanta guro, pinagano ka naman.
Pagyaw-yaw niya ko MC ni kay ang baba ba. Ayun, wala man MC niya. Ang gila pag ito mga bayot. Kay mga yagi-kaon ba? Murag monthly to lang no? Yagi-kaon kayo ba? Di siguro natukatuloy kay Tagalog. Malamang Muslim. Ganyan pa sila. Dool na lang kayo sila kay Clarion di oh. Gabi, matintits. Alay po na. Mindoro po ako. Di ko alam kung paano yung sana na paano mo sana ako matulungan. Sir, punta ka dito. Stroke ba? Wala kita lang matabang. Mo na radyo ka no? Wala nga manghililot mo ato dito, papritehon ba ninyo? Plano, sir. Mindoro may aeroplano Mindoro no? Para matulungan kita, punta ka dito. Yari mo itong Japan? Malayo atong Japan? Ano gito taga Japan? May kalakaw, pasmos usog. Pinay or Japan? Pilipino descendant. Ah, Bisaya taga Tagum. Kada gabi maligo. Kung may trabaho maligo. Pero inon kung maligo kagapo gabi dugay pa na maipit. At least dugay pa no. Kaligo lang sa. dili lang. Dili na. Pinakabata na kong gihilot rin nga na kuwan sa pasmo sa kusog. 16. Naligo di ba? Hello sir. Good morning. Yung bana ko, ang asawa. Sawa o Tagalog man. Husband na lang. Ano? Okay na. Gusto ka makatulong kami? Punta ka dito sa amin para matulungan ka. Kaya ko biskuit. Oh, Davao del Sur. Mag Mga biscuit ka una ng istante. pan. Ako ano din. Lagi. Pero ang taga-Japan nagpunta man dito. Ang Japan nagpunta dito. Oh, taga Surigao. Pumunta rin dito Ang taga Surigao. taga-Japan nagpunta dito sa amin. Surigao. Anak, malayo sila. Kaya gusto man sila maayon, nag-ari sila. Ari sila nila. Makasabot ba kami Bisaya, sir? Ayun. Gano'n, na-stroke mo ka. Diabetic ka. Basig, pasmos kusog naman. Yan. Ay, ni Kaging wala mo tama. Ilam lang. Mindoro, layo tayo. Ilam lang 100. Ilam Layo na Mindoro, no? Percent. Abot ng size. Asya? Ano naman? Pwede ka ito pangutana sa wala na. Hello. Namatay. Hello. Chat si kuya. Tagal daw niya nasagot kasi nag-ihip siya.
Mindoro daw siya nag-college. Taga-summer daw siya. Samar. Dito. Duldul na Sa lang. Mindoro siya nag Samar Liti, duldul naman sa Samal Island. Ini diri ma'am, piling ng kaka, pagkasay mo ni balay-balay sa pas mo sa kusog, ina na matandog ni kamo ni mapili sa tuwa kusog po. Wala na kusog. Kuding ko na lang. Pangaplas. Yay, nagayaw no? Pagsige. Pero maka-email pa. Pagsige Facebook, Pagsige nagpangaplas. nakaplas niya. Mangitan no? Dili ta pwede magkuhan anak eh. Inondo kay pa man, pagbilog yun. Sabi na kang dito, dali magkikaghago, matuguli mahimasa, Nungan ka nang manilhig. o manilig. Manilhig ko, mananghiyaw ko, paguman. kain na daw siya. Kung hindi siya, hindi na. Kita man din na sila kay mo YouTube ano? YouTube, Facebook. Isang asab yan ano? Sabi nag-nemo share. Ay, nagugutom ka na na. Ay, nagugutom na ng ganyan bataan. Yung bro, tag-biskuit man, kaya para nasa makaon. Happy birthday! Pila gyapon si Modeng ni Daddy. Tagang ka Daddy. Mangit. Sa mga Duwa ko nagtatag. sa champion man mo Daddy gabi. Buga. Di madala? Nagtatagan. Ano ka tagay? Wala eh. Ay. Ang sakit. Na? Sige gamay na. Kaligo dito din ka, kaligo gahapon ato usang adlaw karon. Unsa Sige na. gamay. Dito naligo man gahapon sa dito. Ikaw wala. Ayun, yung picture Kung ato pag-ato na ko diri, naligo ko ato. Oh, 3 days na maligo. Hindi kumutapan ni mo unya ha. Sabot ah. Hindi ko matapad dito sa... Ah, nanapod ka na. Logo na pong terminal dito. Tubag. Pag dito sa inyo ha, padung ka dire, abot-abutan kay ka. Ang binutan ka trending para sige tagdalaon, sige kagdalaon. Hindi magi, dili mo isugot si ako ba po mo. Nya, kukuyin ka na ko. Nya, ikabot dire. Tubag ka na ko. Anong kung imong ligo? Eh, maring! Kita wag sa kanikon magaw na ano. Huwag mo doon sa ruwas ito. Si Maring Perla. Dugan ni mo. Layo nugutan eh, anak nagutubig tawag ko. Yan po nakalingi man kung ganan ko. Indulong yun siya. Kubalo na siya ko. Gani, natanaw ni ibantayan ta, nya dugay pa kita ng lakaw no. Iklaro Kaya ko rin. na naman ito si Duldoor kasi pag bata. Kasi bata. Yan gusto na sa bata. Ano, gusto ko mo mag-inyo. Mga lapas ng tikindaryo. Ibuyag ganino kay ibuyag na si Dulo. Dulo, nag-anghel bataan ni. Kamura dag Santo Niño. Kay kulot ba? Luoy po katong nikantag hanggang eh. Giliwag mo sa langis. Sige kong judge ba si judge na ko ito yung absentee mo. Dili gyud ya. Sige man pagkukon wala. Bagsak gyapon. Pero kay kuyawan ko tong last. Pabor-pabor ni. Katong last ba? Ulo. Ayan katong kuan kay kuyawan po ko ni Yoyoy pero novelty song man gud siya. Anak ko ba? Novelty song di siya pwede ipasok pero kay tawag ng tanghalan man pwede. Sige, idol. Idol. Tawag ng tanghalan to pwede niya singing idol. Sige mo novelty song. Gusto sa gamay ma'am. Hindi sis, ginoo. Pag-isugod mo. Gani. Kuyawan